Smile mga bata. Mana sila koan tudlo. So mo dinhi wala pa ni nakatunga sila. Sa mga bata karon, mga ubang mga bata wala kabaw sila nga magtudlo day karon nang ilahang ma'am. Okay, smile. Smile. Smile rap. Okay, ge. Okay. Ayan na. Bye-bye. Sunod na sad ha, mga bata. Ang inyong mga plastic ha, dili pa ta kaglabay. Hoy, ana na. Ang mga plastic ha, di pa ta kaglabay. Sa ijan, kinsa na, imuha na dili. Ikwaala na, ibutan to sa babaw. Asa, kuan. Butanganan. Sige, bye-bye. Ito de. Ayo, dili ko. Bye-bye.